and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gisay-say gid sa tiguang ang iyang tuyo kang Edo. Gipahinumduman niya ang iyang apo nga misud pagkakatabang sa iyang panimay. Pila ka tuig na ang nakalabay. O nga giamong-amungan niya kini. Usa kay gyud ana og nagbunga ang maong hitabo. Diya nakabiya na ang tiguang sa maong nabatian ni Emiat nga may nihagba kini sa kwarto ni Edo. Giatake si Edo o gipibaw dayon si Emiat si Rafi. Dang, pauli dayon ng rape. Wala makatabang na ko dire kasi Rida. Giatake siya. Dang, wala ko may balasyaran na ko buhatan. Sa may tabuan ang ha? Ay, manalay ako nakita si daddy ni mga nalupog na. Mga pauli dayon din dang. Kim. Kiyugay ko ba? Kitakis daddy. Tabangi ko, Kim. Stilan ni. Natabagin ng giyon na. Ila ng rape. Dang, hubog ka. Kami si Kim na. Nag-inom eh. Natabagin ng giyon na da. Pantilandang, ako na ba ako sa dire? Nagipapawan na ba ako ba mga katabang? Dali na yung tawan, dali na. Lagi nang. Kuyog mi si Kim. Ayaw biya is daddy ha. Ati man na siya na nga. Sige, paingon na mi na. Bye. Unsa nga tabuha, parts? Yataki lagi si dad. Kiyugay kami. Hubog ang duha. Si Rafi ug ang iyang amigo. Ug sila kalibutan. Nagibuslutan ko ang ligid sa sakyanan niya. Gusto kong mamatay ka, Rafi. Aron mauha ka sa kong dahan. Mamatay ka ning higayon na. Unsa maron, parts? Murag lahat ng ligid, parts. Ayaw ka, Rice. Kami nagasuod. Aminaw na ni mo, Kim. Tubog lang ta. Ay, parts. Ihunong na, parts. Ihunong na, good. Kusihon ta. Kuya, huwag marisgasya. Tahunong, parts, hunong. Gani. Kalita kang yatakis daddy. Unyag marisgasya ta, parts. Upog na rabat, ah. Wasan mo kong ahati mo, parts, ah. Be, ako, atong susiyon, be. Naudya. Tawa, duha jud kaligid oh. Mayo gani kay hinay imong dagan. Duda ko ni Perch na. Muram ni gituyo busyol ng ligid. Ha? Una may nagmaniubra ni Perch. Mao sa pagtuon ako, parts. Ang pangutan na, parts, kung kinsa. Pero dito may mga batanon nga nagpundog ganina sa restobar. Gikalingawan tingali, parts. Gusto. Nangayo mo to ganinang buwag ganog buhok nga mga sinsiyo. Wala to tagai. Mao tingali to, parts, nagbinuang. Eh, si Daddy ka rin, Perch. Tingalig na udsa na siya. Magtaksi na tabi. Parang taksi, Perch. Please. Unya, biyaan lang ni. Udsa man day. Para nagtaksi. Sinida, sir, wala pa man si Dong Rapi, sir, ay? Maulian na lang ang takasar. Naurot na apit ako kusag, masainin mo, sir. Sir. Ay, Sinida, sir, salamat may gulo nga ka, sir. Sir! Nalupog ka, sir. Kalat lang ka na, ba din si mong kwanta. Mao nga, nakuyawan kay ka. Unya ako kitawagas dong rape. Naibalo na to. Kapoy ko imiat. Namoy po yan akong lawas. Ang abot na tos dong rape, sir. Dadoon lang ka na mo sa ospital. Aron ma-check up ka. Ayaw na. Arang-arang na ang akong pamay. Kuya, mo ba yan ko, sir? Kaya nga kog na unsa ka na.
Ako na bang sa dinig? Wala na magubang katabang. Tagailang ko tubig inat. Ayaw na ng bugnaw ha. Tubig init lamang, sir? Dili lang sub kayo init. Sige na. Oo, sir. Time pa, ay, paimutang mo sa diya sa imong katri, ha? Ay, harag na gamay, be. Ana ba? Ana. Kaniyat lamang, ipatong ko ning unlan, be. Aron maisag imong ulo. Man na, sir. Sige, paimutang lamang ka diya. Magkuha kong tubig. Naapaka ang tiguang. Gusto kong makigsulti pag-ayo niya. Naapaka siya. Agtigulang, sir. Ay, ganina, nagmimbiya. Naghilak ka to, dayog lang ka. Nanalbaw, sabi ay kunogyag apo. Dinhi, katong batanon pa. Biyain ako imit. O kung ni ana si Rafi, pasudla din his kwarto. Oo, sir. Unya, siya lang na may magpamate. Dugay-dugay, biya kang naulian ganina, sir. Okay na ko. Sige na. Biyain na. Sir, sa pita lang ba ako makinanglanon ka, ha? Nang, Imat! Ay, dang! Ano na si daddy, ha? Ay, Kain siya! sudala mas kwarto niya. Ay, kano si Ginoo, naulian na. Gimasahian to na ako. Pero maayo kayo daw nga mapacheck up siya. Kahit ning ulay mga adlaw, problemado ba yan na siya ay? Punan pa na itong tigulang, adini kanina. O, sabi nito, yung atong tiguang nang. Agi sulti na ako sa tigulang nga nga ko nung apo. Nakatrabaho din ni kanito. Dugay na ko na. 16 anyos pagyag apo. Og importante ko nung tuyo ni si Ida. Og nilak man katong tigulang nga dongay. Patay na ko nung yung apo. Dugay na. Yan. Ay, hala dong kisangpit ko. Atuon ko. Dad, sorry, Dad. Nalangan ko. Na-flat mo ang ligid sa sakyan na, Dad. Ang duha, Dad. O, gibiyaan ang nga mo. Balikon ko lang niya to, Dad. Kinsa man day kauman mo, ha? Si Kim, Dad. Nanimaho ka na sa bino, Rafi. Ugwa mo tumana ang isaad mo nga. Dili na makigbarkada. Ug mubiya na sa ino. Sorry, Dad. Wala ko makabalibad ni Kim, Dad. Siya magod ang pinakasuod na kong amigo. Sorry, Dad. Rafi. Dad. Kung sa dito yung sa tiguang din higaniya, Dad. Ingon siya nang imyat. Naghilak ang tiguang nga nangita ni mo. Ug importante ko niyan tuyo. Kinsa mo siya, Dad? Rafi. Ang gianhi sa tiguang ug ang gisulti niya nako. Mooy hinungdan sa akong pagaluya. Pagkahugno. Tugod sa nautan kong binuhatan sa miaging mga adlaw. Ha? Pasabda ko na ko, Dad. Rafi, paasaylo ako, anak. Matuod ko di ikaw nga akong anak. Ang apo ni atong babae nga din, mao ang imong inahan, si Mercedes Luna. Ha? Tungod sa akong bisyo kani ato, hilig kayo sa babae, nabiktima ko ang imong inahan. Unsa? Ug hain man siya karon. Hain siya. Dugay nang namatay. I'm sorry. Pasaylo ako, anak. Kumalipay sa akong nahibaw karon. Gikan nimo, Dad. Wa kumalipay ni. Bisan pa man kung matuod ko ikaw mamahan, wa kumalipay. Rafi, anak, Rafi. Pagkambilaan sa akong pagkatao. Pagkasalawayo sa akong natuwa. Ug unya,
Dili maigo uban sa ko kada kaniadto daghan nang nabiktima na hangtod na si Estela Perez. Oy, Emily. Kanina ka rang naghinuktok diha. Ngano ka? Wa man. Wa niya. Baw na ko. Dugay kay kang nagpabilin dito sa CR. Pasangi lang ka. Nya nagsige kag tawag sa imong my love. O wa tingali ka tubagan no, kay sige mo kag tawag. Sabot ko eh. Nalain sa dihang dinhi makatuog si Rafi ma. O gilimdan ko sad siya nga si Rafi mo yung bisita nato. Hilas baya niya no. Nangabobo di ay baya no. Unsa na ka og manay minyuan nimo Emily? Tingalig mapuno kas bunog. Dili ingon anak si Michael mo eh. Kasabot sad ko nga nung nagsalo siya. Bisag ako naman sad sa iyang dapit. Mahibaw ko nga limdan ko, masuko sad ko. Ug mo na gibati ro niya. Mayrag magbuwag mo oy. Kay wa gyud ko ay gusto niya. Wa gyud Emily. Biyaan niya ang iyang sikyan. Kabantay day sila nga puslot ang likid. Ugwa niya balik ka. Wa pabuduyog ang panahon. Pero di ko kumuhunong. Hangtod di siya mawa sa mungtan ni Emily. Mangita kong laing higayon. Michael, apo, Kanula, nanawag si Emily's landline. Tubag ka, importante ko no. ignang natuog la, di ko makiksulti. Ay nga no, man mo apo ko, oy. Makiksultihi lang siya. Sige na. Di lagi ko la. Ingnang natuog, please. Baribali la. Ay, nahala. Paumag ka. Pindanay ko nang nailan ng matuog ng pagkaikaw, Emily. Mahal ta man ta ka ikaw. Pero nagsugod ka ng paglibot na ako. Kisakitan ko, Emily. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!